Mga kaysunan, may adlaw kanatong tanan. O kang tema, naghihatag kanako sa atong pamalandong karon, mao ang The Life of Jesus and Forgiveness. Ako gihubad sa binisaya ang pagpasaylo diha sa kinabuhi sa atong ginuong Heso Kristo. Diha siyang ibanghelyo, gipaila ni San Juan ang atong ginong Heso Kristo sa tibuok kalibutan, isip ang pulong sa Dios. Ug diha sa prolog sa iyang ibanghelyo, gipadayag ni San Juan nga sa sinugdanan diha na ang pulong. Ug pinaagi kaniya ang pulong, gihimo sa Dios ang kalibutan, Ugang ang tanan nga sa kalibutan ang pulong Dios ug ang pulong na himong tao. Kining maong gipadayag ni San Juan mapatinud-an diha sa libro sa Genesis. Diin atong masubay ang kasaysayan may tungod sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Sama sa atong nahibaluan, gibuhat sa Dios ang kalibutan ug ang tanan nga anaa sa kalibutan gikan sa wala iya lamang gilitok ang pulong nga gusto niyang buhaton ug nabuhat gayud niya kini pananglitan sa paglitok sa Dios nga puntungha ang kahayag ang adlaw nabuhat sa Dios o sa paglitok sa Diyos na mutungha ang nagkalain-laing mga hayop sa kayutaan, ang lain-laing mga klase ng mga hayop nabuhat sa Diyos. Sa pag-abot na sa higayon ng buhaton sa Diyos ang tao, miingon ng Diyos. Diha sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, buhaton nato ang tao sama sa atong dakway. Silama uy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan o sa tanang ilahas nga mananap. Dinhi gipakita sa atong Dios kung unsa ka espesyal o unsa ka importanteng binuhat ang tao. Sa tanang binuhat sa Dios, ang tao ra gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Ug tungod kay ang taura ra may gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, ang taura ra pud ang gitagang sa Dios ug manindot ug tahas sa pagdumala sa kalibutan. Sa pagbuhat sa Dios sa tao, miingon siya, Buhato nato ang tao sama sa atong dakway. Klaro kaayo nga niining maong higayuna wala maginusara ang usa ka Dios sa pagbuhat sa tao kay miingon man siya buhaton nato ang tao sa umala sa atong dakway. Diya sa atong pagtuo, makasulti kita ng Santisima Trinidad ang tulo ka mga persona sa usa ka Dios nagkaiusa diha sa pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa kalibutan ilabina sa pagbuhat sa tawo dinhi atong masulti na kitang mga tawo gibuhat sa panagway sa Santisima Trinidad Sayud kita og labaw sa tanan nagatuo kita nga ang atong Diyos, ang Santisima Trinidad, usa ka misteryosong Diyos, kay kini nagasulti ng Santisima Trinidad, usara ka Diyos, pero tulok ka mga persona, ang amahan ugang ang anak ug ang Espiritu Santo. Ang Santisima Trinidad, pwede mahulagway ni ining musanod. Ang amahan, para sa anak gugma ug ang anak para sa mahan gugma ug ang gugma sa mahan para sa anak ug ang gugma sa anak para sa mahan hingpit kaayo kay kini mao ang ikatulo nga persona nga mao ang Espiritu Santo diha atong makita ngang Santisima Trinidad usa ka usa ka katalingban nga nagkaiusa diha sa hingpit nga panaghigugma ay. Ug tungod niini, nagatuo kita og atong masulti ng atong Dios gugma. Tungod kay ang Dios gugma man, ug kitang gibuhat man sa Dios sa iyang panagway, at usab masulti ng tao gugma usab sa tanang mga binuhat sa Diyos, ang tao lamang maoy makasinati sa gugma sa Diyos diha kaniya. Ang tao lamang maoy mantigong mahigugma. Ang tao lamang maoy makasabot sa kahulugan sa pulong nga gugma. Ang tao lamang maoy makahibalo kung saon ipahayag kining maong gugma ngadto sa uban ginagih sa nakalain-lain pamaagi diha sa pinulungan ug diha sa binuhatan sa atong tema karong adlawa nga mao ang pagpasaylo diha sa kinabuhi sa tinong Kristo, kinanglan nga atong ikonsiderar kining maong punto nga gibuhat sa Dios ang tao tungod sa gugma tungod sa gugma ang tao lamang ang gibuhat sa Dios sumala sa iyang panagway tungod sa gugma ang tao lamang ang gihimo sa Dios nga mamahimong iyang kaabag sa pagtumala ug sa pagpalambu sa kalibutan sa sinugdanan Gipatigbabaw na sa Diyos ang iyang gugma para sa tao. Sumala sa libro sa Henesis, Gihimo og gibuhat sa Dios ang kalibutan o ang tanan nga naa sa kalibutan sulod sa ka kaadlaw. O gihimo sa Dios ang tao sa katapusang adlaw nga maong ka kaadlaw sa pagbuhat sa kalibutan. Nga naman sa katapusang adlaw man gihimo sa Dios ang tao tungod sa dakong gugma sa Dios sa tao. Giandam sa Dios ang kalibutan aron buhat sa Dios sa tao. Aduna na siya'y kapuyan. Aduna na siya'y makaon ug mainom. Aduna na siya'y makauban ng mga hayop nga makalingaw sa iya ug iyang makauban sa pagdula-dula sa paraiso. Din atong makita nga bisan sa sinugdanan pa, gipakita na sa Dios ang iyang pagmahal o ang iyang pag-atiman sa, sa tao. Diha sa Old Testament o sa daang kasabutan, Atong masubay ang paglawig sa katawan sa Diyos dinis sa kalibutan, sukad sa sinugdanan, hangtod sa pagkatao sa tung manunubos diha sa New Testament o sa bagong kasabutan. Atong masinati nga wala gayod pasagdi sa Dios ang iyang katawhan. Bisan gani sa gisilutan sa Dios sila Adan ug Eva tungod sa ilang dakong sala kaniya, giatiman gihapon sa Dios silang duha pinaagi sa paghatag kanila luna dinhi sa kalibutan aron ilang pagapoyan. Ugan Diyos mihatag yapon sa ilang duha sa gahom sa pagdumala o pagpalambu sa kalibutan ug sa pagsanay sa ilang kaliwatan. Sa pagsanay sa katawhan, Mipile si ang Dios diha kanila ug mga tao nga iyang gitawag og mga propeta. Ang mga propeta mao ang mga mensahero sa Dios. Sila ang nagsangyaw sa mensahe sa Dios ngadto sa katawhan. Sila ang tigpahinundom ug tigpamadlong sa mga tao nga nahisalaag diha sa katilingban ang kasaysayan sa katauhan sa Dios nagaingon nga dihay mga propeta nga gisaklikway sa katauhan. ang uban gibiaybiayan ang uban gipalaya sa ilang lugar ug ang uban pagyod ilang gipatay ug tungod nini misaad ang Dios na iyang ipadala ang iyang bugtong anak dinis sa kalibutan arun siya mamahimong manunubos sa kalibutan. Kini mao ang isaat diya sa daang kasabutan, ug kini mausap ang katumanan diya sa bagong kasabutan, kay ang manunubos na tao mangyayod ni ining kalibutan, ug siya mao ang atong kinuong Heso Kristo sa pagsugod ni Jesus sa pagtuman sa iyang misyon din hi sa kalibutan, diya sa Ebanghelyo ni San, Juan Marcos, Kapitulo 1, Versikulo 15, nag-ingon, Gisang ni Jesus sa katawan, nga miabot na gayod ang panahon, nga maghari na ang Diyos. Busa, hinulsuli, ug biyae ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita ug diha sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 4 bersikulo 17 misugod si Jesus pagwali nga nagingon, ingon hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Diyos. Sa pagsugot ni Jesus pagtuman siyang misyon, kiklaro na niya sa katawan na kitang tanang mga tao makasasala tungod kini sa unang sala nila Adan o nga na gitawag og original sin o sala nga panulundon. Diha sa kinabuhi nila Adan o Gneba, atong nakatunan nga ang sala makapahilayo ka nato sa Diyos. Makapahimulag ka nato sa Diyos. Maobitaw tapos makasala sila Adan ug Eva. Gipalaya sila sa Diyos sa paraiso ug gisulutan sila din sa kalibutan. Diha, klaro kaayo, nga wala gayo'y luna ang sala sa gingharian sa Diyos. Kay ang gingharian sa Diyos, usa kabala ang lugar diin ang sala o ang demonyo dili gayud makasulod ang tao nga nakasala makasulod lamang sa gingharian sa Dios kung siya mangayog pasaylo sa Dios sa mga sala nga iyang nahimo o unya gipasaylo siya sa Dios ang misyon sa tong Ginoong Kristo, mao ang pagluwas kanatong tanan sa atong mga kasalanan. Mao bitaw gisugdan ni Jesus ang iyang misyon pinaagi sa pagsangyaw sa paghinusol o pagbasol sa ilang mga sala. Pinaagi ni ini giandam ni Jesus ang katawhan sa pagdawat sa maayong bahal, balita may tungod sa dakong gugma sa Diyos para sa iyang katawhan mauna nga miadto siya sa lain-laing dapit aron sa pagsangyaw nining maayong balita ngadto sa tenang katauhan sa ang tumong sa pagsangyaw ni sa maayong balita mao ang pagdala sa katawhan ngadto sa ilang pagpakiguli ngadto sa Dios pinaagi sa pagbiya sa ilang mga sala gituman kini ni pinaagi pinaagi sa pagtudlo o mga maayong pagtulunan ngadto sa katawhan. Sa pagtudlo ni Jesus sa maayong pagtulunan sa katawhan, may gamit siya mga sambingay. Pananglitan, The Parable of the Prodigal Son. Diha niining sambingaya, ipasabot ni Jesus sa katawan nga ang Diyos, ang atong amahan, maluluyon nga andam sa kanunay upasaylo sa atong mga sala kung kita magbasol, kung kita mangayog pasaylo kaniya. Diya usab sa di parable of the lost coin and the parable of the lost sheep gipasabot ni Jesus sa katawhan nga siya gipadala sa iyang amahan diri sa kalibutan aron sa pagpangita sa mga tao nga nahisalaag sa dalan aron sa pagkabik sa katawhan nga mubalik sila sa pundok sa katawhan sa Dios aron sila makikiusa pagbalik sa Dios kay ang tumong sa atong panginapuhi din sa kalibutan walay lain kung dili ang pagsulod sa gingharian sa Diyos. Mga kaisunan, sa pagtuman ni Jesus siyang misyon, sa pagsangyaw niya sa mayong balita ngato sa katawhan, di ay kayong mga higayon, diin naghimong siya lain, lain mga milagro aron sa pag-ayo sa nakalalaing sakit sa katauhan, O kasagaran nga iyang gihimo sa pag-ayo sa lain-laing mga sakit sa katauhan, giubanan kini Nesus o Sa pag-ayo niya sa masakiton, iyang gitambagan sila ayaw na kamo pagpakasala. Kung dili gani, gipaabot Nesus sa katauhan nga tungod kay giayo naman sila ni Jesus kana nagpasabot nga gipasaylo na sa amahan ang ilang mga sala mga kiksunan, importante kayo kining punto ang pagpasaylo sa sala kung maghimo si Jesus og milagro Kaya diha sa paghimo ni Jesus og mga milagro sa katawhan, Naghimo si Jesus og milagro tungod kay iyang nakitan ng mga tao nga miduol kaniya dunay pagtuo kaniya. Sa laktod nga pagkasulti ang mga tao midawat na nga si gayud ang Mesias nga gipadala sa amahan diri sa kalibutan. Ug nakitan sa mga tao nga si Jesus dunay gahom gahom sa pagsangyaw sa mayong balita, gahom sa pag-ayo sa lalain mga sakit. Ug tungod ni ini, gusto ipaabot ni Jesus sa mga tao. Kay tungod nangayo man siya milagro kaniya, usaray ilang gikinanglan o kana walay lain kung dili makikiuli sila sa atong amahan tungod sa mga sala na ilang nahimo. Sumahimo, makat, makabot lang kana sa mga tao kung ilang mga ang pasaylo sa atong ginoo. Ug tungod sa pagtuo nilang gipakita kang Yesus, gidawat kana ni Yesus ng ang tao andam sa pagpangayog pasayro, mana naghimo siya og milagro. Ug sa iyang paghimog milagro, iya gayong giingnan ang mga tao ang ilang mga sala gipasaylo na aron sila magtulid na sa ilang pagpadayon sa ilang panginabuhi diri sa kalibutan. Mga kaisunan, kita karon usab tigpangayo tag milagro sa atong hino, labi na healing miracles. Atong hinumduman sa atong pagpangayo kang Jesus ug healing miracles, kita gusto makighiusa sa atong ginoo. ug sa atong pakighiusa sa atong ginoo, atong gipangayo ang atong ang pasaylo sa atong ginoo sa mga kasalanan na atong nahimo tungod ni ini atong taman ang hingpit nga panagiusa sa Dios sa ug sa atong kinabuhi ug diha ato gayong madawat ang grasya sa pagpasaylo ug ang grasya sa pag-ayo sa lain-lain natong mga balatian mga kaisunan diha sa ebanghelyo Nindot kaayo ang mga eksena sa panahon nga giayo ni Jesus ang mga sanlahon. Sa unang panahon, bisan diha pa sa karaang testamento, ang mga tao ni panahon na nagatuo nga ang sakit sa tao usa ka na silot gikan sa Dios tungod sa ilang personal sin o di ba tungod sa sala sa ilang mga katigulangan. Ug labaw sa tanan kung ang sanlahon o kung ang sakit ay uh, gani ay sanla labaw na kana na silot nga gihatag sa Dios kaniya. Muna kung na tiha sa ebanghelyo, dihay mga sanlahon nga nangayo yung tabang kang Hesus nangalyo po kang Jesus na ayuhon sila sa ilang balatian. Sa pag-ayo ni Jesus kanila, ang gihimo ni Jesus, gitapion yang makamut kanila ang sa pag-ayo kanila. Uksan nga ayo na sila, iyan gitambagan ang mga sanlahon. Nga muag sila sa templo aron sa pagpisintar silang kagalingo nga to sa pare. Kay ang pare hindi ka kita nga sila limpyo na. Mo'y mo deklarar sa katawan nga sila naayo na ayuna na, na ayo na sila tungod kay gipasaylo na sila sa tung ginoo sa mga sala nga ilang nabuhat. Kana importante kana sa mata sa mga katawan labi sa mga hudiyo. Usa-usab kamanindot nga eksena diya sa itong ibanghelyo. Maong uh, hinumdumi, nga there was an adulterous woman who was committed, who was, who was caught by the people committing the sin of adultery. Kung sa ilang gihimo, ilang gidala ang babay na tukang Jesus. Aron gusto po nila itrap si Jesus kung unsay iyang ang paghusgar batok sa babay ilang giingnan si Jesus nga matod pa sa ilang ba, ilang balaot kung adunay tao nga nasakpan, nga nakasala og adultery pagasilutan siya sa kamatayon diya sa publiko nanglan batuhon siya hangtod siya mamatay ug sa ilang pagdala sa uh, babaye nga nasakpan og adultery unsa si may gihimo ni Jesus iyang gisulat o iyang giingnan ang mga tao. Kinsa manggaling katong walay, wala makahimo o sala, siya ang muuna pagbato sa babay. Kung sa'y naitabo, walay na kaako pagbato sa babay. Walay na kaako kay sayod silang tanan nga silang tanan makasasala. Sa katapusan, kung sa may neta mo, nabiya, na, ang nahibilin ang babay o si Jesus. Nga si Jesus, mingon sa babay, wala ba'y nakaako pagbato ka nimo? Ang babay, wala magtutudlo. O diha-diha, ipasaylo ni Jesus ang babay ug iyang gitambagan ayaw na pagpakasalag usab o diha diha na kumberter ang babay na himo pa siyang sumusunod sa atong ginoong Heso Kristo. Pagkanindot sa nahitabo diha ang imaong eksena. Gipakita ni Jesus sa katawhan nga ang balaod nga gihimo sa tao walay bilis mata sa Ginoo kay gusto Nesus ipakita sa katawhan nga ang balaod sa Ginoo labaw sa balaod nga gihimo sa tao kay ang balaod sa Ginoo masumada sa balaod sa gugma gigugma sa Dios ang makasasala o gusto sa Diyos, hatagan ang mga kasasala sa higayon sa pagbago sa ilang kinabuhi, pinaagi sa paghinusol o sa pagpangayo o pasaylo. mao kana ang naitabo sa babaye nga nasakpan o adultery. Nagbago siya na kinatandog siya sa gihimo ni Jesus kaniya. Mga kaisunan, Si Jesus nagpadayon sa iyang misyon. Iyang ipatigbabaw ang dakong gugma sa Diyos para sa tibuok katauhan sa tibuok kalibutan. O sa laklit na pagkasulti, tungod kay gusto man ni Jesus ipatigbabaw ang gugma, ang paghatag og importansya sa tao, siya na biktima sa mga mga intensyon, bad intensyon sa mga pariseyo. Kay nasina ang mga, pariseyo kay tungod daghan ng misunod kang Hesus, daghan ng mituo kaniya ug sila nasalipdan na sa pagkabantugan ni Hesus. Tungod nini nangita sila pamaagi kung sao nila pagapatyon si Hesus. At sayod kita, nagmalampuson sila o kita ani ang karon sulod na sa Simana Santa. Maglawig kita kauban ni Jesus, muduyog kita sa sa iyang na-experyensahan tungod sa pagtuman siyang misyon. Nga mao ang kasakit, ang pag-antos sa krus, kamatayon sa krus, o sa iyang pagkabanaw. Itugyan si Jesus sa iyang kamatayon. Bisag diha na si Jesus, nagbitay na sa krus, unsa may gihimo ni Jesus. Nag-ampu, siya sa amahan. Iyang giingnan ang amahan, pasay lua sila gino amahan, Kaya wala sila masayod kung unsa ang ilang gihimo. Kaya mga sundalo, naghimo lang sila sa ilang trabaho trabaho nga gihatag kanila gihatag sa ila gikan sa mga magtutudlo sa kataguan sa mga Hudiyo wa sila masay kung unsay lang ginahimo og tungod ni anak. Miuna na si Jesus pagpangayog pasaylo sa iyang ama para kanila og ang manindot nga eksena po diha sa ibang sa nagbitay na si Jesus diha sa krus mao ang eksena diin gidunggab na ang kiliran ni Jesus o bangkaw o sa, pagbung, sa pagdunggab na sa kilit ni Jesus, dugo o tubig miawas ngatu to sa yuta. Sa laktud nga pagkasulti, ang dugo og tubig miawas na sa kalibutan o kana usa ka ti mailhan nga natuma na Giyodnesus ang iyang misyon sa pagluwas kanatong tanan pinaagi sa paghalad sa kinatibuk ang kinabuhi diya sa kamatayon sa krus o kini makumpito diya sa iyang pagkabanhaw kaya itong hinunduman, diya sa Karaang Testamento, ang, ang pista sa pagsailo kinanglan ang mga pamilya mag-celebrate sa Passover meal diin magkatay sila karnero o ang dugo sa karnero kinanglan ilang ibasbas diya silang putahan o sa bintana kay kana ang pimailhan nga sila nagkahiusa sa pagsaulog sa Passover meal o kung ila kanang nahim, the angel of death will pass over their house. And that means they have been delivered, saved from death. Mo po na ang diha sa eksena sa krus. Diin giula ni ang iyang dugo o tubig gikan sa iyang lawas. Di mailhan na giluwas na kita ni din sa kalibutan. O kinanglan, kitang mga tao, maghimo na sa atong kaugalingong misyon sa pagluwas usab sa tagsa taksa kanato. Mga kaisunan, agig pagsira sa akong tapik sa akong pamalandong, diri atong nakatunan nga ang tanan nga nga nitabo sa kasaysayan sa atong kaluwasan gikan sa karaang testamento hangtod sa bagong testamento ug hangtod karong taknaa it is always god who initiates to call us back to remind us of our being sinners it is the initiative of god that is always inviting us to ask for repentance to convert to undergo Personal conversion in order to attain what we are aspiring for, to be saved and to be able to enter into His kingdom at the end of our life. Friends, initiative needed. Sa atong ginuuna, walay na kaniya at manunubos initiative niya ngayong ipadala ang iyang bugtong anak alang sa pagluwas kanato. Initiative usab kana ni Yesu Kristo sa pagtuman sa misyon, sa pagbukal sa tagsa-tagsa kanato sa pagkama pagkamakasalanan. Anong kita may mata aron magbag-o sa tungkaw galingon aron diya sa pag at bag-o sa tungkaw galingon kita makatagamtam sa grasya sa tungkaw kaluwasan nga at sa tung Ginoo mga eksunan karon nagadlawan at man ang Holy Week daku kining higayon sa tagsa-tagsa kanato nga muuban kita sa paglawig ni Jesus diha pag-antos sa iyang kinabuhi sa kamatayon niya sa krus o sa iyang pagkabanaw. Mamalandong kita sa minsahe sa itong Heso Kristo o atong pamalandungan ang mga, mga sinyas, designs of the time nga naa kita karon naa ang coronavirus unsay kahulugan ni ini karon sa atong kinabuhi nga samtang namalandong kita sa kamatayon o pagkabanaw ni Yesu Kristo. Mga kaisunan, daghantang panahon sa pagpamalandong. Daghantang panahon nga kita makiduyog sa atong ginong Yesu Kristo. Atong ablihan ngatung atong kaugalingon atong tugutan siya nga musulod sa atong kinabuhi tandugon ang atong huna tandugon ang atong kasing-kasing ang kita makapadayon sa paglawig dinhi sa kalibutan nagasunod sa mga lakang nga iyang kibilin aron sa katapusan sa atong kinabuhi makasulod kita sa gingarian sa Dios na iyang giandam sa tagsa-tagsa -tag kanato amen